Bay, tungits ta na. Duha na may katulo ka. 5 ay lang gud. Kita-kita ra bitaw. Na. Palihog ko ka na sila to portandik makita si Miss. Sige, salamat. Na. 5 ay ha, 5 ay butang naman gana. 5 ay ako saksak. John Paul Henson. Present, ma'am. Uy, Jane, maglakaw sa kuha saba ni Miss ha. Ahan mo po ka, uy. Kating-kating na po ka. Bahala ka tira. Basta ilagog saba ni Miss, gana kamuban. Di ko, uy. Mahagbong pa lang ta. Nabuang ka. Bahala ka. Ah, bahala ka ba sa ikurabi kay Baw ha. Mato na ko, iksa pa ni Miss, iksa po. John Paul. John Paul. Okay, wala. Sige, magsugod na ka sa pangklase. Ay, sama na dong. Nalate naman po ka dong. Ma'am, sorry gid kayo. Na-late ko, ma'am. Nakalimot na ko bagting akong alarm, ma'am. Yan, aki pa kong pito ka bukid. Anong kasapa, ma'am. Dugay, kay ko nahuman, ma'am. Napit yung kasabong dito speakers, ma'am. Dugay, na-traffic gid ko, ma'am. Sorry gid kayo, ma'am. Di na rin mabuhat. Balik, ma'am. John Paul, wala ni siya? Sir, wala na sir. Natigbak na dito, sir. Cremate na sir. Psst. Kopya, di. Sige na ba? Ha? Nasa tubangan si Miss. Masakpan, patay kita. Di, lagi. Abtik lang ba? Sige na. Bahala ka dira, oy. Pangibud imo dira, oy. Haka ni ay. Ay, tara ay. Number 1, number 3, ay. Try. May answer ba ay? May blessings na din ay. Uy, bay. Tabangi ko, bay, ha? Huwag ako katuon. Mag-test biya to. Test to umiya, uy. Sige ba, atong timaylan na ani ang A. Ani ang D. Huwag mo tabi. Si ani. Ang D gani ka na matagag-tagag akong bulpin mo na timaylan ang D. Mura na ha, timan ina. Uy, salamat kay bay, ha? Salamat kay bay. Makagraduate ang tanan ni bay. Kuya sa ta mga unon niya. Happy to be lunch. Taud na. Okay, class. Mag-oral recitation ta. Kuy patay wala nang duko na pagtaan ni. And next card akong gamiton, ha? Agyud, ma'am. Bye, ma'am. Okay, question number 1. Saan binaril si Jose Rizal? Ma'am J. Sa Philippines. Okay, next question. Math. Ready na mo? Sige, ma'am. Okay. 1,258 times 36 divided by 13 times 199 plus 10 minus 5 times 0 equals... Ma'am. MJ. 0. Very good. Kapabibo, anong murag tabilig na uy? Hawa tayo, di na tamo skwila. Uy, gutuma, uy, mga unta na, ako'y pagkaon diri. Uy, mga un mo na, ako'y pagkaon diri. Uy, inyo ana ni. Inyo ana na siya. Sama yung ganang napatay sa diri. Napatay sa diri. Bangan kag ukay sinapay district na. Sige, oh. Sige, okay lang. Kasi payong diri. Sa pamana dira. Hatag, salamat kayo. Ano na ako. Ay, salamat, big time na makaon na ito. Hatag. Hello, pag ganit ka abli sa tumbag, mga ayo dayon. Hospital puton mo, uy, marami kami gipakaon sa kung ginikanan no, inyo ana na. Okay, prepare one short bond paper. Now. Chin, panghatag Chin. Dagano anak Chin, panghatag bi. Sige, wait, pagina. Pila ka buok. Uy, sila po diya ko, sila Bernadette, mga ayot po. Kasi katawa dira, Chin, panghatag na. Salamat ko. Huwag ka na po mo, salamat. May pambuto ko din yung hatag ka lang na presidente. tanan, babe. Bili na lang ko sa imong kagalingon. Uy, mo na lang na, Chin. Salamat, Sige, Chin. salamat. Salamat, Pambuto ko din yung kay mudalan ko president sa Salamat. SSG niya. Kira na ha. Sige, thank you.